and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Sir Paulo, Kana mo'y gusto ko nga imong tubagon, Christy. Desidiro ka naman jud kaha nga magpakasal sa akong anak. Giandam mo na bang daan ang imong kaugalingon alang sa sunod nga mahitabuon niya sa umaabot nga mga adlaw. Nababiyaan ka na sab ni Rinan aron mangita kiniglaing babay nga magkahatag kaniyag anak. Ah, Christy. sir, nahibaw ko kung unsay naa si mong una-una. Nga dili ko makahatag og anak kang Renana. O ako iyang mabiyaan gihapon sa umaabot. Apan sultihan ta ka, makahatag og anak kang Renana. Kaming duha mismo ang nasayod na anak. Dili mahitabo nga makadesisyon siya nga pakaslan ko kung dili pa ko makahatag sa iyang kinahanglan. Christy, ayaw palabi sa paghandom sa butang nga wa pa maabot. Suma, pila ka tuig kaniadto nga kamo nag-live-in. Ha? Upat ka tuig kapin kamo nga nagpuyo. Unya, nagsabag ka ba? Ha? Ako naman tubag ni mga anak pa. Di ba gisultihan naman ka? Nga uso-uslag matri si Christy? Mao nga siya masudli si kong binhi. Apan karong nahilot na siya o batid nga manghihilot. O bisa ating magsabagin siya, mituo mi. Kayo pa mahitabo nga nasipyat ang tanan niyang gipamuong. Nahala. Mao magyud ka. Mas labaw pa man kaha og abilidad ng tiguang mangliliot kaysa doktor nga miingon nga dili makahatag og anak si Christy. Bahala mo. Sige, pagkasal mo. Apan sige kaingon ko na sa unahan. Pananghid sa imong mga ugangan nga magminyo ka na. Kay pati kayong paminawon nga wa pa gani tuig na matay ang imong asawa, unya magminyo ka na. Ay kabala ka pa. Og matugos bahay sa kumaugangan. Mananghid ko nilang magminyo na ko. Kay wa nang ilang anak. Patay na si Junis. Mao pa, Manuel. Napaybaw mo na ang ubantang mga kaygalaan bahin kang Junis. Og mutambong unya sila sa gamay nga salo-salo nga atong pagkahimuon karong umaabot nga Domingo. Oo, korason. O mingon pa ganing uban, labi na gyud ang mga maninoy ug maninay ni Junis. Angay gyud kuno may paybaw ta sa mga pulis kining paghibalik na sa atong anak. O gipaybaw ta usab kuno kini sa media. Aron ba mabalita ug mabaniog sa tibuok dapit ang pagkahibalik sa atong anak. Ayaw na lang lagi pa. Dili ko gusto nga mahibaw ang katawan nining akong paghibalik nga mapdos na. Basin og ma-issue ko sa tanang taga-media. Og musamot na unya hinuon nga magduda ang akong bana nga dili siyang amahan ining gisabak ko. Ay, Husto si Junis, Manuel. Dili na lang gud ta mangita pag daghang labad sa ugod. Ang importante nga ni ana ang atong anak. Nahibalik kada kong buhi. sige. Kamu may baw. Total, am sa ginahimo mga pulis sa pagpangita kan Junis. Ug sila pa mangganing min sister nga patay na kini. Kana, naaraman di ay na. Busa, magpakahilom na lang kita. Pero kung masayod gud ang mga pulis nga ni anak ko pa, sigurado gud nga ila kong imbestigaron. Og mangutana kung hain na ang mga puganti nga midakit nako. Bitaw, kung may tabo ka na, Junis, unsay isulti mo sa mga pulis? Anak nang hikayo na nga mangayo ko og pasaylo sa Ginoo pa. Kay mamakakyut ko. Dili ko musulti nila nga tuan na si Alvin sa Mindanao. Ingnon ko lang sila nga gibuhian ko sa mga taong puganti. Og wala ko masayod kung asa na sila. Kana, kung may muanhi man gani nga mga pulis. Pero kung wa, mas labing maayo. Aron dili na kita mahasol pa. Og, anak, Junis, si Renan, kinahanglan nga magpakita ka na sa imong bana sa dili pa mo abot ang adlaw nga Domingo. Ayaw pagkumpiyansa. Kay kana ra ba si Christy? Dako gyud og gusto sa imong bana.
Basig maunya ka na ang maghatag og labad unya sa imong o. Busa, ati manadayon ka na mintras dili pa uwahi ang tanan. Maubahan? Karon ka na maadto si mong mga ugangan? Mukuyo ko ha? No. Ayun lang han. Ako lang na mo adto. Ako lang usa. May ko nga mudaan naman dito. Kasi makadungog tag di may istorya gi kanila. Magupara pa taon na matay akong asawa. Unya, magminyo na dayon ko. Oh, sige, ikaw ang may baw. Ug man ka unyang makiksulti nila. Mao na dayon ang atong atimanon ang atong kasal. Mo adto ta sa simbahan aron mo palista na. Mahigala kong pare. Siya nga atong hangyoon nga magpa-schedule sa atong kasal sa labing daling panahon. Mao ba, anak? Muadto ka sa ilang Joan nga suod mo higala. Opa, siya sa tanan ko mga hikala ang una kong pagkikitaan. Janice, anak, kung mahimo, si Renan na lang ang adto. Pakita na si mong bana. Unahon ko na sa pagpakita ang ako mga hikala pa. Ug mapatabang ko nila og una-una. Kung si maayo kong buhaton, nga dili magduha-duha ang akong bana sa pagdawat ining bata nga akong gisapak. Anak, Janice, para nako, sayon ra nga mapatuo siya nga siya gyud ang amahan sa bata. Ipa-DNA test ka ng bata nga imong gisabak. Ayaw ka bala ka pa. Nagapanumpa ni ko. Nga ugman ako magpakita sa akong bana. Human ko pagkikita ay karong adlaw ang tanan ko mga hikala. Sirena na ang akong pagkikitaan ug mga adlaw. Kana, mas maayo nga ugma ka na magpakita gini. Kung ako gani pahukmon, sa paghiabot mo pa lang, nagpakita ka na unta dayon sa mong bana. Mas laino na hinuon niya og sabot kung masayod siya, nga hagbay ka ra nga naabot unya. Dugay ka nagpakita niya. Tingali pa maninuod makaingon siya nga wa ka na'y gana nga makigbalik pa sa imong bana. Oh, Pa Manuel. Mao ka na. Tingali makaingon ang imong bana nga wa ka na'y gugma niya. Ug di siya ang amahan sa imong gisap. No. Nasayop ka. Mahal ko kaayo nga akong bana. Siya lang ang ako gihikog maugwa na hilain. Kung nadugay man ko sa mga kamot ni Alvin, kung natugod kinaluoy lang ko niya. Ug buot kong suklian ang tanang kaayo nga iyang nahimo na ako. Apan Sirinan ang kanunay ko gihandom og gustong makita. Pues ipakita sa buhat, anak. Ayaw pag-adto sa imong mga higala. Maog una og pakita ang imong bana. Adtuan na si Renan, karon dayon. Unya na lang gud pa. Naglabad pa yan ng uko. Moingon man lang ko ka nga pakita na yun kay dili man kamo ang nahimutang sa akong dapit. Gusto pa ko nga mamati og tambag sa kadaghanan. Apan ugma, nanumpa na ko nga magpakita na ko kang Renan. Hatake lang ko doon ako gikayon karong adlaw nga moadto sa ako mga higala pa. Mao ba, Manuel? Oo, kuraso. Ambot, boy. Wag yun ko makasabot ining Janice. Gano bang magpanagana pa magid siya sa pagpakita kang Renan? Hasta ko, naglibog ining iyang gibuhat. Kung ako pa'y nahimutang sa iyang dapit, nagpakita na ko sa akong bana, oy. Sagdi lang, kay misaad naman to siya nga ugma kuno magpakita na gid siya kang Renan. Ang telepono, tubagon ko una kiniha, Manuel. Kay wa dire ang atong katabang to sa gawas sa akong gisugo. Nala, sige. Base nung si Junius na nang nanawag. O sige, diha ka una. Milan's Residence, hello. Hello, Kumadre Corazon. Ikaw ba kini nakatubag? Oh. Si Paulo kini. Oo, ako kini kumpadre. Kumadre, nanawag lang ko. Aron mangutana kung mianha na ba diha si Renan.
Wa man. Kay nga no man di ay unta, kumpadre. Kumadre, wa patigali siya maabot ron diha. Nahala, bueno, paabutan lang ninyo kay muanha ron siya. Kay may importante siya nga ipananghid kaninyo ni Kumpadre Manuel. Naa ba si Kumpadre ron diha? Ha? Oo, di aman. May noon kung mao ka na. Ingna si Kumpadre Manuel nga muanha ron si Renan. Aron mananghid na kuno siya ninyong iyang mga ugangan. Oh. Nga magminyo na siya pag-usap. Magpakasal na sila si Kristi. Unsa? No, dili ka na mahimo. Oh, Tungod kay dako pang buhi si Junis og nabalik na siya. unsa? Sige, paabuto na mo si Renan dinhi, kumpadre. Kumadre, ayaw na ibutang ang auditibo. Magsulti na ta. Unsa kitong giingon mo? Dakong buhi si Jonis ug nabalik na. Hello? Hello? Gibutang na niya ang pikas linya. Unsa kitong iyang gisulti? Si Jonis buhi ug nabalik na. Diyos ko, pagkadakong problema kung tinuod man nga niya na si Jonis nga asawa ni Renan. Usa. Nasultihan mo nga amahan ni Renan nga buhi si Junis ug nabalik na. Oo, lagi Manuel. Korason. Nagkalitan manggod ko. Sa diyang miingon siya nga muani kuno si Renan aron sa pagpananghid nato nga magminyo na kuno pag-usab si Renan og si Kristi ang iyang minyuan. Unsa? Oy! Magpakasal sila si Renan ug Kristi. Manuel, may sakinan nga miabot. Si Renan na tingali karon. Bueno. Kalma lang. Relax lang. Elang karato. Manuel, unsa itong buhaton? Manangid na kuno siya nato nga magminyo siya pag-usab. Ato ba ang unta siya? O paminawa. Ingon nini ang buhato ta. Aron di mahibos nato ang atong anak. Ug kalma lang gid korason. I-relax lang gyud ang imong kaugalingon nga makikatubang kang Renan. Lugay man nagkaablisado kong gate si Kanor, ngailang buhay. Oh, may abli na. Oh, si Papa Manuel ang may abli si Kate. Hain ka din lang katabang. Mao ba day, makurason? Nanawag day kaganihan si Papa Paulo? Oo, mao ka na Renan. Og unsa kining iyang gisulti? Magminyo ka naman kuno. Kining... Magminyo ka kuno pag-usap. Ug katubag yung Kristi ang imong pakaslan. Tinuod na talang gisulti ni Papa Paulo. Magbinyo ko pa usab, Pa Manuel, magkurason. Oga, mananghig ko ninyo. Kaya ako mo mga ugangan. Inahan ka mo ni Junis, gakong asawa. Pero ganong nakahuna-huna ka man nga magminyo pag-usab Renan. Wa ka na ba di ay mahigugma sa imong asawa? Ma, gigugma ko sa tibuok ko kinabuhi si Junis, ganyong anak. Gani siya akong kipangasawa. Apan na si Junis, patay na siya. Busa, dili matingay sa kung magminyo ko pag-usab. Nakasayop lang na ako. Kay sayo pa kayo magminyo ko pag-usab. Busa pa silo ako ninyo, ma. Pa. Apan, nagkasabot kami si Kristi. Nga, magminyo na mi. Apan kun ingnon ko ikaw nga dakong buhi ang imong asawa og nabalik na. Oh, Mupadayon ka pa ba kaha sa pagpakasal kang Kristi? oh. Ha? Buhi si Junis? Buhi ang akong asawa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!